Month na og 115 ka adlaw na lang, Pasko na. Ipagawas ang inyong mga tinaguan nga Christmas lights og decors ug sugdi na ang pagdisenyo sa inyong panimalay. Subay niini mipahimangno ang Department of Trade and Industry Cebu Province sa mga buot mopalit og mga Christmas lights nga siguraduhon nga aduna kini Import Commodity Clearance Sticker o Philippine Standards Mark, pagpamatuod nga dili substandard ang maong produkto. Nagkanayon ang pangu sa DTI Cebu Province Consumer Protection Division, Ines Cahigas, nga ang pagpalit og maayong kalidad sa Christmas lights dakog tabang aron makalikay sa sunog. In buying Christmas lights, we should be vigilant. Kailangan alerto ta. Dili ta magpadala sa presyo. For example, to buy 3 for 100, dita ana. Atong siguroon nga na ay ICC or Import Commodity Clearance ingon niini nagpamatuod na ang produkto gi-import sa gawas pero niagig testing sa atong Bureau of Philippine Standards, no, na nakapasar sa kanang requirements, sa testing requirements ngani, because kung dili kana arong gismuggle lang, for instance, or binuhot dire nga why import commodity clearance or why PS mark, kung sa Pilipinas gihimo na PS mark. Giasoy sab ni Cahigas nga sukad sa pagsugod sa pandemya, tulo ka tuig nga walay nadakpan ang DTI nga mga nakalapas sa quality standards sa maong produkto. Apan gipangandaman na sab sa ilang buhatan nga posibleng mudaghan na sab ang mamaligya og fake nga Christmas light tungod sa kaluag sa restrictions. Ang atuang opisina, ang Department of Trade and Industry, nagkandak og regular monitoring and enforcement. Monitoring meaning checking, no? Random checking of the establishments selling this Christmas lights, making sure na naagi ICC. Subay niini subling himuon nga prioridad sa DTI ang pagmonitor sa mga tindahan nga namaligya sa mga Christmas lights aron nga malikayan ang aksidente sama sa sunog. Gisiguro ni Cahigas nga dunay atubangon nga penalty ang tag-iya sa mga tindahan nga mobaligya og mini nga Christmas lights. The highest possible penalty would be 1 million pesos, but that would be depend on the gravity of the offense, the number of the kind of violative items, and then we could issue cease and desist order. We could also recommend for the revocation of their business permits. Ang kapulisan sa ilang bahin nangandam sa pagpahugot sa seguridad sa pagsugod sa bare months. Matud ni Cebu City Police Office Deputy City Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, nga hayan duna na say pagtaas sa kaso sa kawat, pagpangilad ug uban pa nga krimen panahon sa pagsingabot sa Pasko. So ang pinakataas gyud nato nga mga krimen ana, or ang mutaas possible nga atong i-anticipate mutaas is the robbery, theft o kining mga robbery and theft gyud. Kini si Sheriza May Uy alang sa My TV Cebu.